Everybody listen. So listen to this. Pagadian Clan. Iluhod para pa matuod nga akong gibarugan, ligon pa sa tuod bisan tuod, pupring gaaginod ug bisan nagkalisod, kaya kong iguyod ang mga bakas ngadto sa tinuod. Wala pa ba mo naluoy sa mga pupri sa gamay pangandoy wahatagi, ang prinsipyo gibaligya wag gabain, nagpato sa mga binutbot mga daot kinsa may alaog, gamirang mga pupri nagkalisod ug samot, nakatabang ba mo nakatabang og duot, daghan ang gaugot daghang wa kasabot, nabuhi sa kagubot kasakit pagdumot, naglingkod mo sa trono pero walay buot, nakaako mo tulon sa inyuhang gikaon, gahagom ming tanan kamo gapasayon, asa namang hustisya sa atong demokrasya, kadalihok pirming kwarta mga walay konsensya, palihok tindog ayaw paghinambog, pahawa sa imong pisto kay wala kay katungod, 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 katungod. Nga walay ayo nagkadugay nagkagrabi, wala jud na usab, mitaas na lang lubi, mga dako-dako sa to ang asod nga puro walay paki, walay silbi, mga inuti, mga salin sa wurwatri, mga putok sa buho, mga baho ug ta, kinahanglan pa bang mo gastos para lang ipaantos sa mga tawo, ay sos ayaw na lagog ipugos, kay di mi mubutar sa mga kandidatong way pulos, bahalag magkaon magmantinir ko ginamos, kaysa mo dawat anang kwarta nimo nga murag limos, kalisdanan makaluluoy ang kabos, ultimo sa matag adlaw ang pagkaon maglugos, mauban ni gibalo sa mga politiko, human gipahimo sila matag usa ang among buto, mga saad kani adto, istorya lay kaayo dito sa entablado, sige ra kag pagwapo pakitang tawo, ilarang imong lulo dili na gyud minimo, bisan sa among damgo ayaw na pamugos, kay dili na mimo too, nimo niya nila ninyo, nimo nila niya ninyo, politiko ngay seminar pagkabagag na wong, ang kwarta sa katawan asa na padulong, asa pa man di ay sa bulsa nga lalong. Di makabot ang kalingaw kung garbo ang nagpatigbabaw, kay ang tawo di matagbaw, kwarta pirmigi paminaw. Kabaanan unan, ibukan na ang mga mata, ang pagbagos kinaiyahan sa ato ang maguna, ang hiwi nga sistema ato anan nang itulid, mga tao nga korap, ihagon sa pakilit, itakilid, ibaklit ka nagpakalaw sa katiling, ba na mahimulo sa kwarta nga gipanagiya sa mga katauhan, ang mga tao na sa pwesto, gihimo ra tagdulaan, mamalit og buto, gamay nga katidadra ang puhunan, dato misamot ka dato, ang pobre misamot ka pobre, ginabuhi mo ra gihapon bisag pila nakapresidente ang miagi, puro kurakot og walay agi, mga bagag na wong ato bang sa katiling, bang napakitang maayong tawo, ato nagigilas, kung panahon sa eleksyon kusog ka ayaw malaga, daron ingno maayong tawo, ay naku, nasayog ning tanan kung unsa ka, kalimonyo, husto na, sobra na, ayaw na ko og ilara, kamo ang mga tao nga nawong kaayo kwartan, Pilipinas nag-una sa utang, ibig nga inyo tabangan, inyo noong tiwasan, wa mo na buang. Makabot ang kalingaw kung garbo ang nagpatigbabaw, kay ang tawo di matagbaw, kwarta pirmigi paminaw.
tamag dahom nga walay mabuak ang ulo. Ingani ba kanunay ang ato ang nga madunggan. Pila na ron katuig nga wala gihapoy kabaguhan ang mga tawo. Inosente sa tanan sa mga panumpa sa mga tao nga naa sa lingkuranan ipalabay lang sa dalunggan. Ang ilahang mga saad kung na ay mga yutabang mo kalit lang og balibad pa sila naon sa bangan nung ingon anak man mo. Utinuod inyong serbisyo nga nung mupalit pamanog buto ni libo. Ug kaluoy sa mga kabus ilaron nagmaayo paliton lang og ginatos ang mga bata sa kalsada. O asa naman karon dituran nagpabilin og wala tay kaon-kaon. Kabaguhan sa ato ang nasod mao ang gipangita kaugmaon sa mga katawan ug sa mga bata.